Pero di makalitan na niya. Nangihi ko. Nangihi ka. Nangihi ka. Nangihi ko. Was-was. Pambansang anti-zero. Tiki. Strike. Strike. Strike, strike, strike. Gamay ka. Champion. Strike. Nice one. Strike. Strike na sa do. Strike. Sarap kaya. Bro, kalibagon. Strike. Oh, grabihan yung mga isda. Digid ka. Strike. Lah. Lah, legit. Lah, barakuda, nakuoy. Natagak na. Natagak na. Strike. Strike. Nawa na. Saom na. Hi guys. Another fishing session with Master Zian Boy Burger. So karon mag-sit up sa takay. Hayag na. Dili sa ni kuan guys, dili sa ni mamaw session. Random casting session lang sa ni. Ay gamit na to ang pang-adjing. Pero atong gilisdan og line nga 4 pounds. Sorry kay mga adjing friends. Daga na kay glor nga nga. Daga na kay glor nga nga kuan nga donate kay kalit lag ka puto lang linya. Sagaran mga 5 grams. Yeah, tayo mabuhat. Lagpot naman. Gamito na to ng silver 5 pounds 5 grams. So spot na to guys is Pagubo. Paborito ng lahat. Itong gamit is 5 grams nga silver redhead, 4 pounds nga line, 9 pounds nga leader line. Sharo. Yeah. Itong setup is Kapong 702. Ang atong pang-adjing Shimano FX 1000. Tanaw na ito makakuha batag kanuping ron. Di sa ta magmamaw series ha. Okay, si Boy Burger Hans. Sige lang kasiro dre. Waday. Joke ra day. Abi nang hunas. Taob lagi. Okay. Ganong taoban siyan? Nakahunas. Pero linaw. Diba? Pahunas po gano'n? Basin. May tagpahunas pa ni. Murag. Linaw man oh. Hunas ng kamay. Tinitso naman. Pero di makalitan na niya. Nangihi ko. Nangihi ka. Nangihi ka. Nangihi ko. Was-was ra ba? Uy. Taas mo kayong dagat. Naskam taan nila. Ingon hunas. Wato kaabot. Zero mo. Diba si munas pa? May tagmunas pa. Taas yung dagat. Ha? May bawa na niya. Hinahinay lang tapadong dito. Okay. First cast. Ularay. Uy, dahil magtingog.
wala oilan. Abante, abante. Tingog mo itong reel. Line roller, wala oilan. Basig mo tingog ng line roller niya no kay dugay na naluwan ito yung tuyok ba kay katong adjing di man kay ito katuyok. Oo kay slide raman tong adjing. Di ba? Oh line roller sige mo na oil niya. Karon tingog siya kay. Isa nga karon ra man ko nakatrap. Gaan kaayo. Lah. Baguhan sa kuha nila. Cute kay ba? Oy. Baguhan ko blabay. Pambansang anti-zero. Tiki. Laisyo na yung mga anglera din ang dag tiki. Hilaso na. See? Ang mga kaning anglera ba kay mga hilaso na kayo din ang dag tiki. Maka-feel kag mama ron. Bitaw. Lugaya na ako kagamit ani mga 5 grams eh. Narani permis akong lure box ba? Kani mga 5 grams nako. Karon na nagamit balik. Ipangkuha na akong hooks. Linaw. Ayaw lang ha? Ayaw lang kamingaw. Ang linaw, ayaw lang kamingaw ha? Strike. Strike. Strike, strike, strike. Gamay kayo eh. Tiki na po ni. Hihi. Wagin palibak oh. Ciki, ciki, ciki. Daan pa lagi ko. Tiki agad. Classmate naming Zian ha. Classmate naming Zian. First catch, tiki. Okay. Pian lagi ka, ikabulak ka. Relax lang. First catch, tiki. Wak, wak, wak. Gamay ka ito guys. Tiki, ang anti-zero. Wagod katingog ang rail. Diyan, wag katingog ang rail. Ha? Wala gyud ka bira. Wala siya kabira kita di. Gamay kayo. Mura ra magsagbot. Strike lah. Kuha to eh. Kuya, kuya, kuy. Bante, bante. Lah. Grao na kay Zia no. Nag-jigging na. Jigging na siya. Wala siya kagwanta. Hindi siya ganahan mo dawat itong mga kuwan tiki. Arte na kayo ba? Arte na kayo ng angler ba? Di naman dawat ang tiki. May burger ba? Burger. Pila to kamo ni mo siya ng burger? Tolo? Pagdiat ra kayo to eh. Di siguro limoy. Kana akong murag katulo ra to ni mo gihamon. Pan? Mo gani pan ra. Noon gamay ra gito nga burger. Tanawa ra. Katulo ra to ni mo gihamon no. Under 15 seconds. Hurot ka na eh.
pinaka-idol na ng kaon. May na siya papilo ng kanang mga kompetisyon ba. Kaon. Paspas yung human. Dili na fishing. Champion. Strike. Nice one. Strike. Sama niya akong rail. Di naman katingog. Gamay kayo day. Strike, strike. Ay, tiki. Another tiki guys. Another tiki. Arang-arang na yan. Arang na ni? Record tiki. Secret tiki. Grabe. Duot mo pug maayo. Di na siguro na nako sa oy. Ikaw may nagkaon na nagmaayo. Tiki. Kaduha na ni tiki guys. Release na ni release. Grabe tiki. Present sila sa kuan karon for today's video. Ano? Humok raman kayang drago. Di siya katingog. Ano nangyari sa iyo, tiki? Ano, di man mo katingog sa akong drag? Ha? Way kusog, way kaon. O, ito, gigutom siya. Kaya busog pa, di pa makaon man. O, po, lami po, di po katingog ang drag. Strike na sa do. Strike. Hoy, sok-sok. Naras dool. Maurog yapon siguro ni siya. Kaong nagbalik. Nabantihon mi. Sangit man nimo. Hoy. Gawas. Lawom na biya. Kau tawa na ka, maurog yapon. Katulo na ka ha? Di siguro ni mao no. Pasangin lang ko rin mo. Katulo na ng tiki guys. Yun sa amin mo. Lagi, buya lagi tika. Relax lang good. Release. Ibasig maunay ka ba? Sorry. Tamat ka na ko ba? Basig kasag to. Bawas ba? Nigawaos gamay. Isda. Plastic, balik-balik. Uy. Pakol guro na. Sorry na good. Waon di kami. Kalain. Nandun daw kami paaka oh. Man. Anong nangyari sa ating spot? Strike? Tiki. Puros tiki ang sulod atong spot guys. Na tiki, na ini kisi-kisi. Tiki again. Ikalima na namang tiki guys. Katulutan na strikean, huwag yung katingog ang reel. Di isa doy bati sa gayman. Strike. Ay, strike na strike dito guys. Balikan na to gitsa. Strike. Strike na sad. Na, nandihok na. Ay. Di na ta maabot sa tumoy. Tong batoy na waman. Patunganan. Strike. Oh, grabehan ang mga isda. Di gud katingog ang reel. Fourth catch. Tiki again. Auto release. Matik on release. Kibaw na siya. You know the drill. Mga tiki dito ganina 6 strike guys. Nasa naman yung mga kuda? Diri nani kanuping diri. Kanuping.
Nakadakop ko kuan diri si katong peacock grouper. Dili, oh strike. Lo. Gara-gara na sa ning mga tiki ay. Strike, na lagi. Strike. Sangit pagid. Tagaan pagid ko nimong trabaho, tawhana ka. Gawas na lang kay. Gawas na lang ba kay kapoy kayo sig adto. Dali ara masabot ra man yung mga isdaan eh. Gawas. Sus. Kapila na gini? Kalima. Sus, maorag yun po mga igua oh. Mamsa ra ko abi. Sus. Sunod ba? Tiksan ta mo sunod ay nga di mo mamaak kay mamasol ko ha. Ingna dito yung mga kauban nga isa pamaak. Sabot ka? Oh. Oo de. Ni o buang. Ano ba itong spot natin? Puro sticky. Ang kumakain. Saan nila bayan eh? Di man. Ano? Uy! Naman si Mr. Turtle eh. Mr. Turtle. Amri ka na Mr. Turtle. Maigo yan mo si. Nara, alas tunga, anas tubangan. Padong nimo. Padong dito ba para right. Si Mr. Turtle. Strike. La. Kana ya, dako na ya. La nakabuhi. Allah diyan oy. Kato ni sagit na yan. Klaro eh. Tambak to ba? Kabuhi. Wag lagi sila sa head bro. Diyan makuha eh. Pura og tayo nahan lagi. Kuan magaka. Naglure mo ka? O nag-jig mo ka? 5 grams. Nag-jig? Ay, abitong nag-jig ka. Strike oh. Nice, nice. Ikaw ra pero media. Ako ano pud di. Strike. Kana, nanitingog na gyud. Kamuha niya ka ba? Kapoy na kay ko ninyo ba? Di kapoy na dyan ko ninyo. Di mo ni maong strike ka ganina? Lahi to. Klaro rito. Lahi to ng strike ganina. Gikapoy na ko rin nyo ba? Hoy, kaunom na ka. Ingna tayo mga kauban. Sunod apil og meeting. Ha? Apil og meeting kay para Meeting god awa. makaibaw mo tanan ba? Ingna nito na si Master Dave na masol. Ayaw mo magkaon. Ha? Katoo dayon kay pagdadon ta mo ron. Dara. Tubangan si. Dara. Bulu. Dara. Nilayat siya dito na pita. Ato na siya makaon. Ato na kaya. Slide. Bro, kay kalibagon. Yatras. Nagpatong na magana ganina. Yatras naman ang pagkagbalik. Strike. Ay. Ano ba yan mga tiki? Litsi mga tiki ama. Samok-samok mo sa akong fishing trip ha. Ano ba mga tiki ba? Kana pa, kana kay content. Labonog ka lang hapon-hapon na nga. Ninyo, mangita. Isik-iki lang din. Oh, bitaw mo. Mao mo. Tiki sila. Aboy ay. Ano na sa kanya? Abi mo na bato. Sana ba? Ano man itong strike eh? Ano ang itong bato?
Lamay bante. Strike. Na-strike na po mga tiki ay. Ninggara na sa ni sila. Kung ano dali tiki overload. Gara sa mga tiki mga. Ay. Gano'n naman eh. Taga ko ka. Oo naman. Gano'n naman eh siya ay. Wala ni balik o ka o ng tiki. Oh, nice. Tiki na pod. Laro kay. Pag orang ini maglibak. Gawas ay gawas. Ay na si gara-gara. Klaro kay ka tiki ka. So, Lagi na lang. Tiki rin man. klaro na kay ka. Hoy. Tour ba? Ay na lang. Klaro na kay ba? Sagit-sagit medyo kay sa mukha ni may. Undang na nun ta. Samot na dos Francia. Kapuya ni mo eh. Gitsok-sok pa jud. Gawas. Klaro na kay ka eh. Ay nago si palaylay gud. Dako kay tiki oh. Oh, Ay, nimo. Okay, imo mo nang hapit no nimo gipasangit. Tawhana ka. Be, dadon te ka. bring home. Hapit ma. Paborito kay rin akong redhead niya. Imo ni gisangit. Agay. Nagot na kay ko ninyo ha. Gipasapot na ko ninyo ha. Bitch man yung tiki ron. Da. Harvest kayo ngayon. Hapit masangit akong lora niya. Hapit mapotol. Wari ka dawat sa mimo? Hindi ka mo kaon karon? Sa mo kay? Magno mo sila okay ra. Wa kadawat sa mimo da. Saan na nimo? Wa kay pilapil meeting. Okay lagi kuha lagi. Apil og meeting sunod na. Kuha na nung ka. Kapito guys, atong ida na lang kay hapit mapuruhan na tong lora. Karon pa bilin ako nagamit. Yung may sangit. Okay. Balik. Strike. Ala, kurug-kurug ng usaw. Kana legit na. Kana si. Legit gina si. La. Legit. Barakuda, naku oy. Balila, barakuda. Nice. Ay mong rad maputol. Ayo kay Elsa. Dakpan yung barakuda. Ang ulo. Nice ka. Landed. Barracuds. Jig na. Mo rin das layo strike. Strike. Ay ba. Another tiki. Kapuya sa ninyo mga tiki. Ay. Kawalo na ni tiki. Gamay pa dyan kayo. Kakapit. Wala dyan kakadungog sa mimo guys. Sorry kayo. Release. Gamay kayo. Walay video. Walay picture. Mali na inform oy. Another chiki. By Zian. Dah. Ito nang laya to. Lo dagu. Nag-frenzy la padung diri si. Padung diri. Ari gi. Allah, hindi daw lapay. Na diri.
La, dagko. Oy, naagi mga tribali ng apil oh. Ay, nang wagtang. Wa ni padung diri. Ay, mga tribali apil. Kana nila eh. Puli, puli. Na, natagak na. Na, natagak na. Natagak na. Strike. Strike. Kay na, wag tang. Anok, anok. Strike. Na. Kawalo na ni. Kawalo na kating. Uy, nagi ka. Ay, kabulak ka. Kawalo na ka. Ayag na may kaya. Strike. Kuy. Ito strike ta. Ako po yung tiki. Nagyapon to strike. Strike. Na, dako kayong tiki eh. Puros tiki, tiki, tiki. Anong nangyari dito? Tiki master na kita ni. Ika siya man ng tiki ah. Huh? Nice one. Nagay-gianhok ra po niya. Bad. Atak man ang tiki. Strike. Gamaya na gini strike. Nah, sangitan to usay. Klaro kayo. No, piskot na. Ingon nagpiskot. Kalam. Potter. Putla na lang na dyan. Laom kayo na dia. One fish, one lure. Oh, ngay mong ginagbahin. Basta one fish, one lure. Wala na, isaw na siyan. Kaya ba ka niya? Naging ulo na nakita ron. Tataw na ikaw na lang yung lutaw. Tagag na siya. Ah?
Strike. Strike. Kung tiki ka. Klaro kayo, tiki na sad. Okay guys, ika na po na nga tiki guys. Ika na po na nga tiki. Ilain, release. Ika na po nga tiki, tiki. Tiki. Strike. Ayaw, gisangit pag yun. Kung strike niya ba? Nice. Isog ka. Musukol ni nga rail. Ay, nihinay man. Bay, klaro na kay. Na, klaro na kay. Yan lang, ito kayo na lagi. Ika-11 na ni. Mau bitaw gina ilang karakteristik. Dadaan ti kay padati kang Zian. Unda ka ni Zian? Tadi pada. Ika-11. Asa lang ta? Dako ang ganyan niya iro, ano? Ika-11 na ng tiki guys. Ay kabalaka. Busog ng taga itong iro ng Zian. Nagpangdatanan. Kagmay itong uban eh. Walang ta nag-ilis og laing lore. Ang sa may purpose nga kanunon magkaining redhead. Suki is tiki. Kaong yung tiki sa mo ng uban. Walang ginakitan. Oh, strike na sa do. Gagmayag strike eh. Gra. Ah, suya Zian. Sa kadosinang tiki. Pabalik na ta. Tiki gyapon. Another tiki. Another tiki. Why dizzy yan? Sana maninga spot. Puro tiki. Naman yung kuha dere. Oh, katong ganahan kay mga tiki guys. Are mo. Atak mo rin sa pagubo. Nabi ba ito na dyan? Piyansa juga. Nara, ito nga. Paside pa yung itsabi. Ano ito, palawm. Thou shall not compiance. Gampong. Ha? Gampong. Sikik gyapon. Another tiki. Ay gabi na. Gipagdata na ng tiki. Balik na kay gamay. Gipagdana gina nimo dada na lang nagud. Uwa pa jud kay. Gamay, kapoy slice. Hindi katambak na to. Asa gipangita bitaw mi ninyo pag atong usang adlaw unya karon na nami mo reklamo mo. Ala maglas tikik lang di. Nalagi na ko. Kuha ni. Kuha ni Zian. Barracuds. Patay na. Mga kuhaan ko rin eh. 1/4 labaws 1/4. Ay katambak. Yung sila active ko rin nagbawd. Okay. Strike lah. Strike. Kani, dahil ini siya strike. Wow, nakabuhi. Sayang nga.
Lahi to siya strike da. Legit na to nga strike. Klaro eh. Legit na ta tong strike. Strike. Oh, kana. Ay, gibuhian na sad. Saway klaro ay gibuhian na sad. Wala ka dyan. Na, wala na. Wala na gini. Asa naman eh. Adong. Na, wala na. Saom na. Potol? Ipotol mo? Legit na to ang strike ya. Legit na to. Kaduhaan lagi ko ron adlaw. Legit nga strike. Di man maigo og tarong. Adto na ta guys, adto na ta. Sana kang orasa. Strike. Oh. Agoy. Okay. Puros mantiki atong kuha pero naka personal best gyapon ta. Atong spot guys kay puros tiki ang sod. Kuya gyapon nato si Master Zian. Niundang na siya kay kuha naman kanang putlan na donate. So nya taob naman. So naman ihigot ko direct taob na. So mao na to guys. Atong tanaw na to dito. Tanaw na to dito yang kuha. Huwag yapon ta mag-uol karon kay grabe lingaw kayo. Ang gamit to. Silver redhead. Nga 5 grams. Lingaw kayo kay daghang kayo strike. Puros lang tiki pero ana yung ba na itong ipangdawi dako na ito mga gagmay puros na to i-release gagmay ka ito guys eh luoy tata. So sakto sa di atong gihunahuna oh panggilis dan og braided kay katumagong adjing nga linya kay dali yung putol na ako yung mga 5 grams ito nga kada cast o putol ang linya yung kiss manggod kay 1.8 nga pounds na to nga pangajing kansi tato sige tagkadunit ito. Punta na ito Mr. Zian. Ano mo? Huh? Ang yung mga lag-id, ang tagiyan ng lag-idi. Lami na pamaslan kay katuhanan sa sungog na napita na naapungan na sa isla kay dahan subarunon. Grabe tiki lang ang laway. Harvest mode. Ano naman lingko. Ang pa magkanabot oy. Ha, lingko nakuha na. Karon po ka naabot ba? Lagi siya, ikaw lagi. Na diya ang ako ang gagmay. Dagan kayong puros ko ni. Banghutin. Banghutin man. Banghutin ka ni siya murag. Banghutin. Brad, basta. Magura ka ng gatot? Oo. Pagata nino ganina sayo kay mabaw. Sayo pag minabot. Ang init na kayo ron. Sige kag labay-labay diri. Karon magkakasod no. Kusud. Masudlan man diri basta mamaso lang ka maligo. Pwede ra. Wala sila ni kanang kami man nagwana ni. Basta dili lang ka maghugaw-hugaw. Pundok ba? Oh, nasangit upaw eh. So mao na to guys ha. World record. Hindi tayo personal best. Personal record. 12 katiki. Only strike. Kuyog si Master Zian. Zay, bye-bye. Bye guys. Kaon. Kaon ng burger. Grabe. Burger. Bye-bye, bye-bye. God bless.